Kol. Ito daw, dapat do. Ay, unay po yung lubitan mo. Guys, katunga nami guys. Katunga nami. Bahuway sa mi guys, kay hangat na kayo guys. Hangat na. Lugos na kaginhawa. Kay hangat na tayo. Bahuway sa aming kuko guys. Ano nga, tayo nang ko lang. Marang hindi tayo nandi. Oh, yung mga buhay, mga bungang mga marang guys, oh. Ay, kagbungang marang. Oh. Dagan, betul lah. Marang. Galin yang mga marang guys, oh. Kol, sebagai kang itu nga kabuki, kakang marang kol. Daghan kayong kuan ba marang. Tagbunga ba karon Disyembre bro. Oh, daghan kag. Oh, December ni ba? Nagko na ni. Tungas nga kol. Pwede po, tungas na sunod. Yung marang ano ba? Kakapag kitang upat dyan. Judong. Bisis bro, ano? Bisis sila. Oh, nasalay ko na karon nasalay. Na daw ilang kasut man na daw karon balay. Kada daw sa himuon sa balay. Okay, kita yang dua Pahuway sa mi guys kay. Ano guys? Hangat na tayo guys. Hangat na. Pero katunga na mi guys. Kapit na mi maabot guys. Hinay na po mi guys, hinay. Hinay na po mi subida. Oh, subida kay guys oh. Katunga na daw ni guys, yung kuko guys. Kapit na mi maabot ni guys. Among atuan ba? Kapit na mi maabot. Pahuway lang mi kay gihangak mi. Tama bre baklayo no? Ha? Tama bre baklayo yung bukid. Layo bre yung bukid no? Layo bre lang. Yang bukid lang kuko guys. Hey kon. Mana bukid ko lang, tiya bukid tanaw. Ano? Ha? Guys oh. Bukid. Klaro ng bukid guys. Ayan namin si babaw guys. Oh, bukid. Kita ng bukid. Guys, thank you for watching guys. Okay. Kita may maabot guys. Bukid lang kuko.